Sir, may hapon na sir, o apply kong trabaho sir, o. Kung ang mga papilis o resume sir, nakompleto ha. Tarong aghatag. Ang gitarong man sir god, gastrit nga tulinya ato. May hapon. May hapon. So, balik-balik ko eh. Saan naman kaya? So imong pangalan dire nakabutang Vincel. Nadiri tanan sir, nakasulat tanan diya kung kuan single ba, married, edad, tanan sir nga kuan so kinabuhi nakasulat diya sir. Basa na ko resume ug akong birth certificate kana diya tanan. Ay na ko pangutan. Ay sa jawyaw. Kabalo ko mo basa? Kabalo ka basa mo pangutan pag kana ko basa na diha. Oh, before ta magsugod inam sa sito kay. Sa atong ko anon magsugod ta sa anong ni man ka dire? Nakabasa ka atong gipaskil sa gawa sa inyong kuan, yung office. Kita ka to? Kita. O kita man ikaw umutan. Kabasa? Hiring mo. Hiring mo kini-apply ko dire kay hiring mo. Usa man utukan. Unsa may imong nahuman? Kung nahuman, katong kuan tong Manakagkaon. kung manawag kaon yung katong kuan bumok sa silingan kung giayo human na to. Mana po kag panglungkab og balay. Kay naong pa lang nimo daan wa pay krimen suspect Oh, na. naun sa Nakapulo pa. ay gusto gahin mga inganag naon kay kanang mga naon kasagaran mga buutan, mga loyal. Ay ko ginganaa basig ikaw nuan. So ibutang nato madawat ka ni kumpanya ha. 10 years from now asa man ka? Oh. Ayo naghisguti na boss. Pasagday ang panahon nga muhatag sa atuwa kung sala itong mabuhat sa kuan sa future dili kay magbuot ka. Isin ang pangutanahon unsa man wa man ilabot diha. So lugar nakiplanong mo resign ug madawat ka. Wala na ilabot sa pangutana boss kay wala pa yo ka apply gani pa resign nung kunimo. Apil na sa among pangutana. Di ka magbuot. Dili usba na yung pangutana dia kay sayo pa na yung pangutana. Kana imong kapilosopo klaruhan na. Pilosopo ra kayo ka. Di mausob ko boss ko kung dawaton karon kay dahang kang pangutana man go dapat dawaton ako nimo. Ana man ang mag-interview. Dapat daghan man ang pangutana kay ikuan man ang among mga aplikante. Among screen ba? Kung Screen? nakapasar ba sa mga pangutana? Usay sa screen katong bulad katong kuan. Kaw pataka ka sulti ng Ikaw English naabot ginawa na na. kagbulad. Isin na question niya pwede what is your age? What's your name? Ngana ba ayaw nang inganang Oh, sige. future pananag na What man is na. your age? Age? Nadawaton ka na mo. Kuan na 19 years old. Age ba? Unsay age nimo? Usay age Sa uy. ubang aplikante. Ay wala ko age negative ko anang age sakit man corona. Wala ko ana. Ay ko ngana unsa man ka tunin na mahutay. Buang nan. Sige, tawagan ra ka na mo. Tawagan ra ka na mo after 2 months. Na number. Ako ni bahala naman din nakasulat. Ana kasulod dito tarungan ha. Balik ra. Ana kani sito. Ibili na. Ibili na. Unsa man ta? Ayaw boss kuan boss. Wa ka na dawat oy. Ibili na. Tawagi kuhat. After 2 months. Katilaw ka na. Ang pinang sito. Bayra na nimo ibalik ha after 2 months. Bungnaw bayari. Boss sa ka boss. Karuan na yung usap aplikante yung diri boss na na supervisor na. Security guard boss. Guard pa. Pagkausap. Giatay si Gadalag sito. secure am na. Gadalag sito. Tara na boss. Umuy ayo. Turbo na kay ka diri gyud. Katuga mo apply og hiring og trabaho nya di mo kulong mo dawat. Sige na boss. Question mo 10 years sa mo ko albularyo kay managna. Say 10 years. Bye bye boss. Amping boss, amping. Boss.